Local government sa Dakbayan sa Talisay ug Department of Environment and Natural Resources mopahigayon og halapad nga pagpanglimpyo sa Bulacao River. Kini human hulagway nga naa na sa critical level ang sitwasyon sa sapa gumikan sa kahugaw niini. Si Chona Carion sa report. Tulo ka mga barangay ang giagian sa Bulacao River sa dakbayan sa Talisay nga mao ang Kandulawan, San Roque ug Bulacao. Gibanabanang 11 ka kilometro ang maong sapa nga gikinahanglan nga limpyuhan. Ang Bulacao River gideklarar nga naa na sa critical nga water body, buot pasabot dili na kini luwas nga imnon og ikaligo. Kini gumikan sa mga basura ug hugaw nga gilabay sa maong sapa. Kaganiha, gipahigayon ang tigom sa Environmental Management Bureau kon EMB 7 uban sa department head sa hintungdang mga ahensya sa Talisay aron sa pag-rehabilitate sa Bulacao River. Sugdan ang massive clean-up karong Pebrero 23. In terms of priority, usa ni nga atong gi-identify that needs focus in the implementation of kaning Rivers for Life. Kaning mga domestic nga mga waste na to, like gikan sa kasilyas or gikan nga mga hinugasan, ang kanang sa mga basura uban kay nahimo na man gud ni siya nga ana panglabay ang basura, liquid as well as the solid waste sa uban, kay tungod kay open lang kuno ingana diha na niya nasa manglaba niya ilasang mga kuan dito nasa dito, so usa sad na. Makita nga adunay mga structure sa sapa nga nagbatog sa riprap sa sapa. Sagad sa mga basura, matod sa EMB, gikan ra usab sa mga mulupyo nga nagpasagad lang og labay sa sapa. Gani ang uban wa pay mga pansayan ug ang ilang hugaw diretso ilabay sa sapa. Gikinahanglan gyud nga dili unta molapas sa 3-meter easement zone ang mga panimay gikan sa sapa. We have to identify, to include as part of the assessment asa to mga area nga ni-encroach na dito sa ato ang water body. So i-identify nato ang riverbed niya, katong easement zone nato, una pa to mga private lands. So if indeed na tayo makita mga structure within, no, or along that encroach the water body, so there is a need for us to take action. Uban ni Edward Tubilan, Chona Carion, Balitang Bisdak.